everyone. So today I will teach you on how to, or I will introduce to you and guide you on how to set up the graphics user interface, or commonly called as the GUI of the AutoCAD 2013. So the first thing to do is we need to open our software. We need to open our installed program. Here at the desktop, we have AutoCAD 2013 shortcut. So double click the icon and let's wait for the software to be fully opened. So last time we discussed on how to install the software, how to install the AutoCAD 2013. So if you observe, nigawas na ning ani nga window last time pag human na to install. So mo ni siya karon ang ginatawag nato nga graphics user interface or ginatawag nato nga GUI sa AutoCAD 2013. Kung inyong na-remember or if naka-install na mo, pag human yung install is ang kaning ginatawag nato nga command line, which is kaning ako ang ginamove is naka-butang pa ni siya diri sa pilid. So para mas ma-plaster na to siya, ibutang lang nato or isdog lang nato siya sa pilid. Slide lang nato siya to the left side para mas limpyo ang window nga ato ang pagatrabahoan or drawingan later on once we do some drafting operations. So mo ni siya ang GUI, mo ni ang graphics user interface. Kung inyong napansin is once mahumantag install sa AutoCAD, ang background nato sa to ang GUI is marag gray lang siya or dili jud kay siya fully black. In the most common applications, kasagaran nga ginagamit nato nga sa background sa AutoCAD is full dark yun siya or black. Or kung i-simulate nato ang actual nga forma or actual nga scenario, once we plot the drawing or once we print our drawing, white jud ang background. So either black or white ang background kasagaran ginagamit nato. So unsaon nato siya pag change into black or white? So diri sa window, kung makita ninyo, mo ani ang ginatawag nato nga crosshair, kaning mura siya og sniper sight or naka-cross nga line. Mo ani ang ginatawag nato og crosshair sa AutoCAD. So right click lang ta diri sa tunga and then pangitaon nato or i-click or i-select nato si options. So options, then mo gawas ning option window or option dialog box. So saan pag-change ang color ni AutoCAD para ma-set up nato siya nga convenient sa ato ang preferences is adto ta sa display. Sa display tab, namo tay files, display, open and save, publish systems, hantod sa online. So click nato si display tab. Pagkahuman, makita ninyo sa baba is naatay button nga colors. So click nato si colors. Pagkahuman, naatay ginatawag og uniform background. So sa uniform background na ang nakaset niya nga color is 334048 na code. So ilisa nato siya into black. So select tag black, click lang nato si drop down arrow, click tag black. Pagkahuman, click nato si apply and close. Tapos click OK. So kung inyong napansin, previously medyo gray ang color ni AutoCAD, karon is fully black na siya. Now kung inyong na-observe, na ay murag mga lines or grids nga inyong makita. So actually these are the grids. Pwede na to siya iset into different intervals, pero dili as of now sa karon nga mga exercises karon is dili pa nato siya need nga mag-modify ta og grids. Pero kung samukan mo maglantaw nga naay mga grids sa inyong drawing window is pwede nato siya i-deactivate. So diri sa baba kaning icon, kaning grid display or ang keyboard shortcut niya is F7. Kung i-click na to si F7, i-click na to si ipinduto na to si F7 sa keyboard, mawala si grid. Tapos kung baliko na to pindot si
F7 mobalik si grid. So nga na lang, pwede na to si F7 mawala si grid, dali ko na to pindot si F7 mobalik si grid, or i-click na to ni nga button mawala si grid. Kung gusto na to mobalik ang mga grid lines, click na po na to usab ng button. So ana lang. And then sunod is kung napansin ninyo ang atoang crosshair is murag gamay ra jud siya, or kung gusto ninyo nga dagko siya or dali lang siya makita, pwede na to sa i-change. So sa button, right click, tapos options, pagkahuman diri sa kilid na atay crosshair, na ay ginatawag na crosshair size. So pwede na to na siya i-slide, i-increase na to ang iyang size. Halimbawa, increase na to siya into full para fully occupied ni crosshair ang drawing window. And then click apply. Then click OK. So kung inyong napansin, ang ang crosshair sa AutoCAD is medyo dako na. So fully occupied na niya ang window. So halimbawa di mo ganahan sa background nga color nga black, so di kasagaran sa ako ginagamit nako white para makita nako ang actual gid nga naong sa drawing, ang actual nga mga colors sa drawing, matansya nako unsay mga nindot nga colors sa mga lines nga gamiton kung white ang background. So balik na ta sa options, right click, tapos options, pagkahuman colors, and then from black ilisa na to og white, then apply and close, then click OK. So from the black color nahimo siyang white color. Isa pud sa ato ang dapat i-set up una ta mo mag-drawing sa CAD isang mga units. Kay usahay mo drawing ra tag pinakalit, mo drawing ra ta dayon, mo draw ra tag line dayon, enter ta og pila mga measurements. Yang ato ang assumption is halimbawa 5 meters niya, wala ta nagtan-aw nga basic inches ang nakaset sa ato ang AutoCAD nga units. So dapat iset or siguro do unsa nato daan nga meters or unsa nga specified units nga ato ang gusto, dapat nakaset si AutoCAD. So unsaon siya? So sa ato ang window type lang ta, pwede na to ibutang ang ato ang mouse sa ato ang command line, pwede po diri sa gawas. So type ta unit or units na command, and then enter. So once we enter, mo gawas ning drawing units na dialog box. So ang ato ang makita dira is ang length. So kung maingon ta nga decimal numbers, pila yung decimal places. So mas nindot nga preferably kasagaran sa mga drafting plans tag 2 decimal places. So iset na to siya 2. So meaning whole number 0.00. So duha lang ka decimal places. And then insertion scale, units to scale, inserted content is naka millimeters. So change na to siya into meters, kaysa kasagaran sa mga drawing na to meters man natong ginagamit. And then sample output as is na ni siya. For angle, decimal degrees. Later on usahay kung magkinahanglan kita mo drawing gamit ang mga angle, ipang set nato ni, but later on na nato na siya iset, lalo na pag mag-deal ta og plotting sa mga coordinates, mag-deal ta og plotting sa mga bearings and azimuths, mag-deal ta og or mag-drawing ta og mga lines nga naay specific angle measurements. So sa karon is as is lang sa length lang sa should be in decimal, and then the precision is 2 or 0.00, and then the insertion scale should be in meters. And then if okay na, click na to si okay. So karon is naka-scale na siya, ay naka-set na ang ato ang units into scale units into metric or meters. So dali lang. So pwede ikaduha nga pamaagi kung
kung unsaon pag-enter sa command is pwede ta nato ibutang nato diri sa command line. So ang tawag nato ani is command line. So pwede ta balik ko na to units and then enter. So pwede nga na. Pwede pod nga diri ta sa gawas sa window. Dili na to ibutang si cursor diri sa command line. Diri lang sa tunga, then type ta og units. So kung inyong makita, once you type the command, mugawas lang gyapon ni siya. So, mabalaan lang gyapon ninyo kung tama ba nga command later on ang inyong ginagamit, and then enter. So mugawas ni nga window, the drawing units window or the dialog box. So mo to siya ang kung unsaon pag set ng mga units measurements. Now sa karon is i-introduce po na ko kung unsay mga basic components ni AutoCAD before ta mo buhat og mga drawings, before ta mo perform og drafting operation og mga drafting operation. So dapat familiar ta sa part ni AutoCAD. So kaning nakita ninyo kaning sige gawas-gawas daw kaning kuan labi na kung ato ang hilab atong ipang drag ang window ni AutoCAD, the X and Y na X and Y mo na ginatawag nato nga UCS or User Coordinate System. So kung ma-remember ninyo sa inyong algebra ang ato ang UCS, si UCS is ni follow sa X and Y values. So naatay mga halimbawa below the positive is negative, left side of the positive og X is the negative X. So those are values. So later on na nato siya i-discuss lalong-lalo na pag mag-drawing ta nga nag-deal na tag mga coordinates. So natay duha ka type, UCS at saka WGS. But later on pasabton ta mo later on sa mga mga laboratory activities and ongoing lectures, pasabton ta mo kung unsay kalahian ana. But for now, importante lang nato or ninyo mabalaan nga kaning kuan is nag-designate na siya sa X and Y orientations. So meaning the vertical and horizontal orientation sa ato ang CAD window. So unsay mga part ni AutoCAD 2013 or commonly ni siya tanan AutoCAD software, same lang na siya og mga basic parts and components. Na kung inyong nakita diri sa baba ni command line, makita niyo si model, makita niyo si layout 1. Kung akong i-click si layout 1, mobalhin sa ani nga display. Layout 2 same gihapon na. So unsa ni sila? So kung i-click na ko ni si model, ang tawag ani nato is the model space. So unsa ning model space? Ang model space mo ni siya ang area sa AutoCAD nga magsigita og modify sa atong mga drawing. Diha ta maka-drawing og line. Pwede ta mo drawing dira og circle. Pwede ta mo drawing dira og mga rectangles or polygons, depende sa ato ang gusto. Mo na atong mga model space. So commonly dira nato gina-perform ang mga drawing operations sa AutoCAD. So dira ta pwede mag-change og color sa mga lines. Halimbawa na kay circle, pwede ta mag-change og color dira from black to red to yellow, depende sa atong gusto nga color nga mahitabo. Pwede po ta mag-change ang type sa lines. So generally, the model space is the drawing window of the AutoCAD. Now, sa tapad ni model space, kung balik ta diri sa baba, sa tapad ni model is natay ginatawag og layout tab. Si layout tab, once we click the layout, mugawas ding ingani nga window. Ang tawag ani niya is the paper space. So unsa ning paper space? Si paper space mo ni ang diri nga window ta pwede mag-layout. So pwede ta mag-add diri og mga borders, pwede ta mag-drawing diri og mga template nga halimbawa na ay prepared by, drawn by, approved by, so naa diri tanan. Diri na to siya pwede ibutang. So halimbawa once mag-drawing ta og circle, drawing ta og line, tapos gusto nato siya i-layout.
So once nga mahuman na nato atong drawing, go adto ta kay model space or layout, and then makita nato ni siya kani, gamay pa siya, gamay ang ato ang drawing, so pwede nato siya i-set up, i-zoom in, and then ipatunga, depende kung unsaon nato siya pag-plaster sa ato ang layout. So later on, I will discuss, I will introduce, I will demonstrate on how to lay out, what are the proper things, what are the essential parameters and requirements to do the layouting in the AutoCAD software. But for now, this is just more on the introduction on how the graphics user interface looks like, and how or GUI looks like, and how the GUI of the AutoCAD works in preparation sa ato mga future drafting operations. So balik ta kay model. So, by the way, si layout to same lang nag-concept, it's a paper space gihapon. Pwede kay tungod kay pwede ta natin mga options. Halimbawa, kani nga drawing, magbuhat tag separate nga layout. Then, kana na pud nga drawing, buhatan na pud nato lahi nga layout. So, pwede nato siya ing-anaon. So, daghang mga options nga pwede nato, daghang mga options nga pwede nato buhaton later on once we do the layouting sa CAD. So, balik ta diri sa atong model space. And then, kung makita ninyo sa atong AutoCAD na atay home tab, ang tawag na to ani is tab menu. So, ang natay sa tab menu, natay mga natay home tab, insert, annotate, layout, parametric, then view, manage, output, plugins, online, and express tool. So, isa-isahon na ko ni siya. So, sa home, dira na to makita itong mga basic options, basic settings nga kasagaran ginagamit nato once we do the drafting operations. For the insert tab, dira na to makita tong mga options kung unsaon once we do the file insertion, drawing insertion, nga mga operations. So, daghan po di siya mga options, related options later on nga atong magamit. So, dili nato ni siya ma-discuss tanan. So, by laboratory ni siya, by exercise ni siya, by activity ni siya. So, hinahinayon nato ni siya. Di nato ni siya makatunan sa isa lang kalingkuran or sa isa lang kalekturan. Now, for annotate, sa annotate is, sa kaninga tab is kasagaran nakabutang dra nga mga options kung unsay size sa text nga atong gamiton, unsay type sa text nga atong gamiton, unsay type sa mga dimensions nga atong gamiton. So, dira na to makita. Mga headers, mga labeling options, dira na to makita. Siguro maglibog pa mo sa mga terms, but later on, ma-familiarize na ninyo, oriented na mo later on sa mga terms. Once atuwa siyang i-apply, atuwa siyang i-discuss, atuwa siyang i-apply sa inyong mga drafting operations. So, delete sana ako niya akong drawing. So, we have next is the layout. So, kanina gipakitaan ta mo sa layout 1, layout 2, which is the ginatawag nato nga paper space. So, mo ni siya karon na mga additional options diri. So, kung ma-activated lang ni siya, once nga ibalhin ako ang tab diri sa baba, layout 1, so activated ta ng options. Pero kung ibalik na ako sa model space or the model mode is halos sa tanang options is deactivated tungod kay wala man ta naka-set up dito sa layout window or layout paper space. And then we have the parametrics, mga settings ni siya about some functions, mag-add tag mga parameters, pero medyo mas advanced na ni siya nga mga tools, pero magamit ya po nato later on. For the view tab, dira na to makita tong mga halimbawa, kung 2D drafting, surface type, kung in a 3D drafting, unsay colors ni object, unsay colors sa kaninga side, so dira na to makita. So, halimbawa kani sa ato ay nakaselekta sa 2D wireframe, so meaning 2D drafting ang ato ang setting. But once we choose the 3D, daghan siyang concept, realistic, shaded, conceptual, kaning mga settings later on magamit nato once we do the 3D drafting or magbuhat tag 3D model. So karon is focus lang sa 2D wireframe or 2D drafting. For the manage tab, preferably ani mga system settings sa ato ang AutoCAD. And then outputs,
kasagaran nakabutang diri sa mga options sa outputs is kung mga plotting settings sa plotter or dakatang ginatawag na itong mga dagko nga printer or settings pud sa mga printer nga gigamito nato para i-publish or i-plot nato or i-print nato ang ato ang mga drawing. For the plugins tab, kasagaran ani online ni siya nga mga application, so pwede ta dari later on maka-insert or maka-download og mga plugins tapos i-install nato sa AutoCAD. So unsa ning mga plugins? Muni ang mga gitawag nato og tertiary kumbaga outside applications ni AutoCAD nga ginahimo gina-develop tapos once i-incorporate na to kay AutoCAD ma-appeal sa iyang system tapos pwede na to siya magamit. So man yung mga plugins. So halimbawa, isa sa mga plugins is the contour plugin sa AutoCAD or ang pinakamag-o ani nga mga plugins karon is ginatawag na to nga spatial manager. So kato nga plugins karon install nato sa atong computer software tapos ibutang niya sa system ni AutoCAD and then ibutang na niya diri sa mga window ni AutoCAD kung asa niya ibutang, then parts na siya sa settings ni AutoCAD. So kana nga plugins mo na additional settings, additional features ni AutoCAD para maka-perform og specific operation. Kumbaga kani nga mga plugins is a specialized tools later on nga to ang gamiton. Ang mga advanced processing tools, advanced drawing tools nga itong magamit later. Then we have online, halimbawa AutoDesk 360, mga online repository, pwede po ta makagamit dira, mga blocks, pwede na to ma-download. Pero sige lang, makatoran na ninyo later on. Then we have the express tools. This murag ka ng kasagaran ng mga advanced drawing tools nga to ang gamiton pohon. So mo ni siya ang mga content sa ato ang menu tab, home, insert, annotate, layout. So once nga i-click ninyo na, mag-change po na ang iyahang mga settings based sa menu, based sa content sa menu na to ang gina-click. So and then usahay kung dili kayo mo ganahan nga daghan kay manggawas ning ani kay maanad mo later on sa paggamit na lang og command. So pwede na to ni siya ipang-minimize ang content ng menu. So kung inyong nakita na atay drop down arrows na ipasaka na ipababa. So kung click na to si pasaka, mo minimize, gamay na lang ang display. So kana i-click na to si home, kung once i-click na to si draw, manggawas tong mga sub settings. Click na to si insert, mo ni ang mga major tools nga naa kang insert menu, pero once nga i-click na to is manggawas po itong mga sub-settings or sub-options nga pwede na to magamit later. Pero kung gusto gin mo nga mas limpyo, click pagkaisa and then ani na ang iyang forma. So mas limpyo. So for the beginners, I would suggest na balik ta sa standard view. So balik ta sa standard view para ma-familiarize ninyo mag-minimize sa atong mga window or maglimpyo sa ato ang graphics user interface. So the last one kung ako, by the way, kani is the command line. So kani si command line pwede na ninyo i-position bisan asa depende sa inyong preferences. Pero kasagaran kung ako'y papilion kung sa akong preferences is diri sa baba. Usahay, pwede na to ni siya incorporate sa kaning diri sa baba. Pwede na to ni siya incorporate diri. Double click lang na ninyo ang kaning iyahang kaning daghan nga kaning mga dots sa left side ni close button. Click lang na ninyo, double click. Or i-drag. So drag dili double click, i-drag na to pababa. And then ma-incorporate siya. So ang command line mabutang na diri sa ilalom. Ang cons lang ani is mugamay ang ato ang drawing window. So mas prefer ko nga floating lang siya pero nakabutang siya sa left side tapos the lowermost part sa ato ang display or sa ato ang GUI sa ato ang AutoCAD. And then the next one is kung makita ninyo diri may mga maka-highlight nga ma-hover na to sa atong mouse is mga direct settings lang ni sila, mga gamit nga mga tools nga once mga mag-drawing ta later on
pwede na to siya ma-access, dali lang na to siya ma-access mo na naka-float siya dari sa kilid. And then tapos sa uppermost part is natay compass, mga north, south, west, east direction. And then ay mga settings dira WCS, news, UCS. So ang gamit lang ani niya is ito, the X and Y. Ipakita niya, i-identify niya nga once naka-point diri tanan si north, meaning naata sa standard view or standard orientation sa drawing. Kaya kung once nga mo change ni siya, meaning naka-tilt na ta, nakahiwi na, dili na standard, wala na nakasubay sa standard alignment ang ato ang mga drawing. Kung makita ninyo top, meaning top view ni siya. Sa later on sa ato ang mga exercises is usahay pwede ta mag 3D, so pwede na to ni siya usab-usabon left side or 3-dimensional or isometrical views, pwede na to ni siya usab-usabon. But for now, focus lang sa 2D drafting. So I think mo lang to for the introductory part sa ato ang graphic user interface, but we have a separate discussions on the introduction to AutoCAD, a detailed introduction with PowerPoint presentations later on. So if you have questions, lalong-lalo na sa pag-setup sa inyong graphics user interface na ato ang gidiscuss karon, you can raise your questions on our group chats or just directly message me in the messenger para mag-guide ta mo kung unsaon siya pag-setup kung sa'y tama, lalo na once maka-encounter mo error. So thank you so much. That would be all. God bless and keep safe everyone.